Kay bawo ba kag unsay problema nganong maglisod kag unsaon pag-uswag ang imuhang kaugalingon. Tungod kay imong karga-karga ang taong nagpabugat sa imuhang kaugalingon nga walay giambag sa imuhang kinabuhi, kundi puro kasakit, konsumisyon, problema ang iyang gikahatag sa imuha. Unya ikaw nag-antos anang mga tawhana. Wake up, move on. Ayaw ihurot imuhang kusog sa mga taong walay kwenta sa imuhang kinabuhi. Huna-hunaa, importante ang imuhang kinabuhi. Ayaw usiki imuhang panahon sa pagpasan nila. Unya kana sila, walay nahatag nimo kaayuhan sa imong kinabuhi, maski nalang moral support. Gusto lang nila makuha diha nimo ang imuhang kusog. Puro lang sila kwarta. Unya kung dili na ka makahatag, dauton na ka. Wake up! Ayaw usiki imuhang panahon sa taong puro kasakit na lang pabugat sa imuhang dughan. Unya magkasakit ka, kanang mga tawhana, katawan ra ka. Pag move on diha sa imuhang kaugalingon, focus sa pagmaneho sa imuhang manibela. Dire-diretso lang, samtang naka-green light pa. Ayaw huwata nga ma-stuck ka. Unya mahurot imuhang kusog sa mga taong walay kwenta. Mga taong walay kwenta sa imuhang kinabuhi, kundi puro lang kasakit. Pagpili og tarong nga taong imuhang isakay da sa imuhang pagmaneho sa imuhang mga plano sa kinabuhi. Timan dali ra gyud kaayo ang panahon. Ayaw usiki imuhang kusog, imuhang panahon sa mga taong walay ambag, maski moral support na lang. Kundi puro lang kadaot sa imuhang kaugalingon. I-delete na sila sa imuhang kinabuhi. I-distansya imuhang kaugalingon. Kay bisan pag-unsaon nimo kamaayo ngadto nila, sila puro lang kwarta ang kinahanglan nila diha nimo. Unya ikaw dili na nimo mahatag ang ilang gusto, libakon na ka. Maot nga istorya. Hutdon imuhang kusog, ayaw paabuta, maistak imong kinabuhi. Sa walay kwentang tao nga gusto ra nila hutdon ang imuhang kusog, unyag wala na kay mahatag, dauton na ka. Pagbilin pod para sa imuhang kaugalingon, ayaw tuguti nga abusahan ka, unya makaluluoy ka, kay biay-biayon ra gyud kanila. So amping, God bless you.